presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisiw sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello, kiniga po ninyo Kuya Joel Bensi, kaubas ang partner ang ditayad mangumusta kaninyong tanan o sa tanang mga kaigsunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mogamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kunjik Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Digna. Kini gibutang duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Digna. Kining akong problema, bahinis sa akong banaw sa akong anak. O kung ngano nga nakaproblema ko ani, ingon manggod ani ang nahitabo. Da-da-dan, da-da-da-da-da-dan. Amin, kuma. Oh, sa'yo man lagi kang nauli. Wala mo klase? Awa na ba? Ano man? Wala naman ang maestro. Ano man? Gidugo. Sa? Tarong di ako junjun. Matawa, may klase. Paway na kuma. Ano man yung bata? Burag wa mas smooth. Ay, kisapot ng tingali. John! Basig igutom ka! Kaon na lang diri. Una na lang kaon kay magdungan naming papa ni mo. No, na des Junjun, wa sa eskwela, saman. Miss Kuela, pero mi uli dayon. Ano man kuno? Madawa ko nung sila'y klase. Anong wa man sila'y klase? Gidugo ko nung iyang maestro. Sa? O sige doon kung lalaki mo ka ng ilang maestro. Ambot mata, kumidjar tel itong iya, oy. Bosing na ay problema na dito sa eskwelahan, ha? Naambot lang. Pangutan na dito kung ngano. Karon human ako kaon kag istorya ko. Bida. Kapoy na magpangit ang kwarta para lang magka-eskwela na siya, ha? Ya dili siya magtarong. Ha? Maliti ang gilsan ako. Sabi sa karego ko yung kaon ko. John, dre, lingkod eh. Ano ba? Sa'yo mong kunok kang nauli ganiya. O sama day problema ni mo. Wa man pa. Pagsulti sinod. Ano? O sa'y problema, Kasukma ko dito sa eskwelahan pa. Nakasugmag ka? Ano man? Bugal-bugal man. Yun sa magkapagbugal-bugal, be? Nagsuwat ko. Nagsamog-samog. Nagkanta-kanta noon sa kong luyo. Badlong mo di ba to? Di akong gisukmag. Oh, nga ilang. Ayaw, samay po sa mga maestra. Patuon ko naman sa mong maestro ba? Aw pa. Kay, nagsulti sila ni mo. Ako ra, way labot si mama ni mo. Aw, labot ka mo, God. Magduwit mo dito. Say, Juliet. Duwit, God. Kana bang duha? Sa kusari magduwit. Duha, gina. Mausad, no? Ano sa man may mga to, ha? Ugma. Ikaw nalay adto, Emilio. Kaya man ni mo. O lagi, unyang magkinanglan sila ni mo. Parents may pa doon. Ah, baya, Daghan tag buhaton disbay. Ay, unya na, di mo. Di mo na ulagan ba?
Hindi gulay naman na mo trabaho ni mo, anak. Ay, pastilan ko ng anak ka. Nga yung nanukmag. Maubitaw nga ito nato para atong masayran. Madipinsahan nato ang atong anak. Kaya basig, i-expel na klase na. Samantang orasa mo ato. Pagkaugmaan na mo kung kay ato ang eskwelahan kay nahadlok lagi ni basig ma-expelled na hino ng among anak. Unya, wa sila maminaw sa tinuod nga hinungdan. Luoy kayo ang among anak. Mao nga pagkaugmaan na. Ay, osang inyong si Arthur doon. Anong mangita magkasiari sa nga room na sa maestrong atong rombo? Nangitaan man hilon ka diyag CR. Oh, asa nang imong maestro John? Ano sa may? Uy, kasi kapag mataan na. Murag high voltage man kaayong mataan na yung maestro. Ay, dali ma. Pa, atong dolon. Apa man ay kibuhat. Wa, oy, natungog na na. Oh, abi na ako nag-ampo na. Tara, turo ulon. Maing adlaw, sir. Oh. Ako ning parent, sir. Good morning. Sila din mong ginikanan. Tukoy-koy. Yes, sir. Kalma lang ka mo. Itulo taon mo dumag tingog din. Kaya ato principal sa office na. Ato trito. Laos na mo rito ha. Kaya ako sa tong kuhaon. Pareyon to na ako gisukmang di dakoy-koy ha. Wa man ko gisukmag, sir. Oo, ko gisukmag, sir. Ay, kanindo. Din yung taon mo. Dungan mo niya na usay na yung mo iwit. Ang imong mama may noon may mingog wag gisukmag nga ikaw may nanukmag dakoy-koy. Ha? Dili ka mo ang inyong anak may nanukmag. Oh, klaro ha, sir. Pulos baya mi dakoy-koy, sir. Sige. Lakaw na mo sa opisina principal, oh. Kuyog isla, Emiliano! Leo! Wa man ko katultol, sir. Dili, ikaw. Junior mo naman yung anak. Siya, Emiliano. Diri di ka nag-eskwela. Wa man kami eskwela din eh. Oo, sir. Ano nga? Ako man kung nga na imong gisampit ko. Emiliano di ka. Oo, sir. Sir. Junior ug senior na sila, sir. Sako na bitawang giingon nga junior o senior na sila. Sige. Una mo ito sa principal's office ka. Kay ako tong ariyo niyang kontra. Sige, lingkod mo. Duhara man ay mo lingkuranan diri, ma'am. Sa baka ng imong asawa. Dili lang ko, pa. Barb lang ko. Pana, mo na saktong anak. Asa naman si... Dara, ma'am. Si Douglas. Dara eh. Skillin ako. Nagluhod ta, no? May lingkuranan. Mo ni gisuntok ni Emiliano. Oh, wa man ko makasukmag anak mo. Dili ikaw makasukmak, ha? Kani imong anak mo ay nakasukmak. Okay. Paminaw dakoy-koy. Yes, ma'am. Dili ka mo, inyong anak. Pulos man gud may dakoy-koy, ma'am. Bueno, Emiliano. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Wa kay labot. Butingog man kay labot, oy. Kanira imong anak? Ingumrog ka nga, ma'am. Emiliano. Ay, usa daig nga ng imong anak. Di din ni Emiliano. Kining, ma'am. Parehas na silang duha, ma'am. Pulos Emiliano. Kay senior ug junior man na sila. Banga guday ilong ani nila. Membro ka sa BSI, ma'am. Be, sugdan ta ning investigasyon, be. Unsa man gyud sinugdanan ay ini, ha? Ikaw, Junior, unsa may sinugdanan ini? Sulti lang yung tinuunak, ha? Sulti, John. Kuan, ma'am, nagsuwat ako ato, ma'am niya. Kana siya, dili sa akong luyo. Sige, magtindak akong luyo sa lingkuranan, ma'am. Akong gibadlong, di man ba to? Sige siya tindak, sige siya kanta, ma'am. Unsa ba yang gikanta? Sige siya kanta tong pisot ako, pisot. Ipakita sa mundo. Nyagingnan ko pisot ko ko. Wa man kuno kaniya ing nangapisot. Ang iyang giingon kay naa kuno'y libreng tuli sa barangay. Palista na. Ura na, ma'am. Oy, ikaw tawgon kag tambok. Siyempre, masuko, Jod, kay tinud mang tambok ka. Pero tawgon sa kag baboy, siyempre, masuko, Jod ka, kay tambok man ka. So, ingon ra na, ana, ma'am, parihas ra man na. Anya nga nung masuko magkag-inom kang pisot? Pisot pa sa day ka. Kisay pisot, ma'am.
Kani si Emiliano. Ma'am? Dili ikaw, kani imong anak. Oo. Okay, sige. Tagaan ta kag last chance, ha? Kinsa, ma'am? Kini si Emiliano. Ano ako matagaan mo last chance? Di lagi ikaw! Kaning imong anak! Lagot ka rin ko, nabayon di ka nagikupta na akong napkin ron. Bigasan. Ayaw sabing na anak, ma'am. Oy, Ah, si pataka. anak ba na? Ay, pataka mo mong sagbat! Sila bayon din niya, labayon din ni mong napkin akong bana. Ha? Sumabag maglinabanay ta. Maglinabayay ta. Ha? Maining ako akay ginamit na ni. Basta ha, Basta. sunod ha, manapat pagani kag kauban nimong estudyante, expelled ka ng eskwelahan na nakasabot ka, ha? Kamura di ay, ma'am. Unya, kani nagbugal-bugal. Nagbuli sa among anak. Wala ni sa ilabot. Wala ni sa silot. Dili man na siya madapatan kung wa pa na magbugal-bugal. Dapat siya mo inyong warningan. Kay dili man na mahitabong madapatan na siya kung wa pa na siya magbugal-bugal. Mo bitaw ng ubang tao, makapatay na lang gumikan na ba sa tao. Dapat ang imong klaro og silutan nimo kung kinsa god ang sinugdanan nganong nagkagubot. Dili kay ang nakadapat na imong silutan. Asa gusto si anak. Time para good, dag-ingon bagog kung silutan nako inyong anak, wa man tingali. Warning na, nga sa sunod kung manapat gapon siya, expelled na ni siya. Warning ra na siya. Warning ra taon, uy. Ay ang ako ra deng anak ang inyong warningan. Ang kana deng nagbugal-bugal, wa lang. Mo nang mugara ng bataa. Ay, warningan na, uy. Warningan. Uy, Douglas. Sa sunod o magbugal-bugal pag gani ka, ibitay tayo ka na flagpole, ha? Nakasabot mo? Apel Apel ni ni ma'am. ma'am. Wa lagi mo ilabot! Way klaro ni Prinsipala. Hanna pa tos Diyos panas. Ipabalhin lang natin laing eskulahan na itong anak ko eh. Ay, nabuang ka na, Emilio? Ha? Unsa ka uplok mo sa kang amahan na ka? Pa, munda na uskwila, ma eh. Ganong mundag man ka. Uwaw na ko uskwila, ma. Ganong mauwaw man ka. Unsa may kauwawan nimo? Naibaw naman sila nga, pisot pa ko. Ha? Magpatuli na ka ako, ma. Ha? Sa magpatuli. Patuli ko, ma. Kaya gusto na ko ipakita nila nga, di ko pisot. Sapa niya dyan dyan, oy. Dili ka mauwaw. Kadako na nimong kabaw. Karoon pa ka magpatuli. Sige kung ingon nimo ka ni Adto, di gyud ka. Kay talawan kay kang dako. Unya karon na dako na ka, magpatuli na ka. Di ka mauwaw. Mas mauwaw ko, ma, kung sigihan ko ilang sung pisot. Unya, sa gidugayon o kataas sa panahon, wapa dyan ka maanad nga na ay musungog nimo. Karoon mo pa sila naibaw. Sapa ka diya, oy. Basta kay ma. Unsa, magpatuli ko? Dili ikaw, ang imong anak. Silog diya, oy. Abi manggun ako. Abi ni mo ikaw? Kana nahitaboron sa atong anak, ikaw goy nakaingon anak. Ano ko to ako ba mong pasanginlan? Uy, isa man to. Mura magikan sa kwarto sa itong anak. Uy, dali, Milyo. Ariyo na to, dali. John, anak na Kaya unsa man naunsa ka, John. Usa ka ng pisi, sami. Usa, John. Ikaw kunta ko, pero di balas. Putol. Ha? Ganuo ko. Ganuo magiko ka man taon, oy. anak, kung usa may mong problema, masulba na ka na, sultihi ko. Ha? Usa may problema, takabangan ta ka. Way lisod sa problema ko tabangan na tuksulbad. Usa man ha? Sulti. Ayaw nang hikog-hikog, ha? Usa may problema kaya itong sulbaron. Usa man ha? Gusto ko magpatuli pa, pero di mo sugod sa mama. Ha? Tabangi ko pa. Gusto ko magpatuli. Murag lisod-lisod na yung problema, anak. Tabangi ko na. Di ko gusto sugod. Bisot ang tudyangton mo. Bitang tabangi ko magpatuli ko. Okay. Bisan uwaw kayo tungod sa imong pangidaron. Hala, okay. Musugot ko. Magpatuli ka, basta dungan mong papa nimo. Sa ito, i-apel mahinota ni mong way labot. Oy! Kay nga naman ka, ha? Natuli na ba ka? Ay, hinaya na tingog ni mo. Madunggan tas mga silingan. Pa di ka magpatuli pa? Paghilo mo, oy! Kinahanglan magpatuli, Camillo. Para doon na ikauban si John ng imong anak.
O dili siya mauwaw kay duha mo. Uy, bahala mo diha, Digna. Ay, kung yung pagkauwawi, ha? Pa, magpatuli ta ba? Magpatuli ta! Hello! Nagpatuli gyud ang akong anak bisan ulit taon na. Perti ko niyang uwawa. Pero iya kong napangisgan ang nakaya niya ang kauwaw. Pero ang akong bana, bisan kay unsan ako, ay wag yun magpatuli. Unsaon ka man ni siya, oy? Dili ba ni madaot ang taong may tuli? Palihog, tambagay ko ninyo kung unsaon nga matuli ning akong bana. Unsaman kung kamo ang pasultihon, Digna. Lord, thank you, Lord. Mama Mary, salamat sa mga po. Bangis sinaw, dishwashing liquid. Kuya, ginis Kuya Ricky na. Bangis sa sinaw. Sinaw pa supaw. Bangis sa ugaw, sinaw pa supaw. Dong, papel ko ng mga Guardias Capitol, dong. Sige. Okay, nagalang na itong mga Guardias Capitol, no? Raymond Bibilone, Moises Taliedo, Ray Pipito, Roberto Cortes, at Johnny Birrasis. Okay, kinamo yung mga radyo sa Capitol. Okay, sa ako sa anak si Pluto. Sige, nin paminaw si Pluto taon na to. Thank you kayo ni mo di anak. Thank you, salamat. Ninyo ni Tata. Thank you so much kayo tanan. Unsa tanan na itong mga kaigsunan. Labi na gito sa mga tao nga. Si Jenny! Yes, Kuya Alan, salamat kayo. Daghang salamat mga mama sa inyong parayong pagpalit sa atong Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy permi ang mga bata niya para sa mga dago. Don Pepe Dark Chocolate. Palit mo sa Diamond Yema, OBM special ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Okay, lami kay na taon na ragi kondisyon yung kaka uminom kag Don Pepe Tablia mga bata. Ate Pres? Okay, ang insendo na ito karong adlaw, Gulyan. Ang sender ato Ate Pres, si Mama kisa ko. Digna. Mama Digna. Oo, Mama Digna. Si Mama Digna. Nakadis Mama Digna Ate Pres ang Problema problema ang iyang anak. na problema iyang mga ang iyang anak ug iyang kuan wa matuli di ay. Problema. Badada, junior ug senior, good. Why tuli? Oh, tinuod na. Ngayon mo silang tuloy yun, muuntol naman na. Ha? At sa pakun sa atsa. Oh, yung liso. At sa may tuloy ano eh. Wa. Oh, at Ano na. sa may problema niya? Problema niya nga kadang mauwaw iyang anak Anak, ang iyang asa abana mo yung mauwaw nga magpatuli ang iyang na gusto magpatuli pero iyang bana di gyud. Uy, mas magpatuli ko iyang anak, uy. Oh, lagi lain Okay kayo. naman ka, dagko na tuli. Pwede ra. Uy, sa may gamito na sinso. Dili ka nang Sinso ati. Sa tigib. Tigib. Jackhammer mo. Manay gamiton, gahi naman, no. Tigib na lang tingali. Mao siguro pwede the best. Di matulong. Dili, gunitan. Bida, no? Bina, paguniti. Sa bakasi pa di na madutan. Nana. Data, liwa, Lisod. madutan, ano, uy, tingali, uy. Okay, no, tigib lagi gamiton. Pwede mo na nimo ipapaasa ni mong tanga Ate Pres. Adi ay? Kanya ini hubag una ni mo tulion kay humok naman kana. Yawa ni sakit. Mau ba? Bakit sakit? Yawa na may Bab! siya. Wala, uy. Di man na mamaak ang tangalan. Unsa na manujok, unsa na? Ang kanami ang ikog mo yung Amo, lagi. ikuan, ibiktima. Itusok man dito. Oo. Sa may tusukon. Unsa ganito yung problema, ha? Unsa ganito yung Iyang bana lagi di. Yung panak, ang anak ko matuli. Natuli man ko ng anak. Wala eh. Naghikong dito kay may na yun. Ani ay. Nagpatuli gyud ang akong anak bisan ulit tao na. Sidig na maingon. Perti gyud niya ang uwawa. Pero ang iya yung gipasangilan niya sa kauwaw. Pero ang iya gyud kuno bana bisag unsaon wa gyud magpatuli unsaon ko man ni siya. Di ba ni madaot ang taong way tuli? Palihog tabagi ko ninyo. Unsaon man patuli na akong bana? Unsaon man kung kamoy pasultion? Una, punto medikal kita, dili man kay takatugkad, dili man ta doktor, pero wa man ko ka bati nga dunay na daot gula tungod kay wa matuli. Tinoda. Wa ko kadungog na daot niya, Sila pero kanak nung way tuli, magluspad. Wa ay. Base. Depende ra. Oh, pero kung mingon kag kasi terminaw na sa English, hygiene. Hygiene siguro. Oo, kanang Personal mas hygiene. mayong ginasyang matuli niya kanang ang kaning nahitabo karon nga ang imong bana ma'am wala matuli ma'am Digna sakti na lang kadang kita mo ni mga piskay ang lawas. May gali kayong balitok. Saya pa gali. Come on, let's do it. Sige. Oh. Ang importante diha, no, ang importante. Pambitan tanay ba? Okay, pabiti ba? 1 Corinto, Kapitulo 7, versikulo 19. Kay, dili mahinungdanon kun tinuli ka o dili.
Ang mahinungdanon, mao ang pagtuman sa kasuguan sa Dios. O naara dire, no? Okay, na problema yang bana, wa matuli iti pres niya. Ang yang anak na patuli. Ang ako hingon natin pres, nga, wa matakadungog karon nga na ay nasakit, tunay na daot kay wa matuli, wa makukadungog. Wa tingali, eh. Oo, nya. Sako sa Nga may nasod bam nga, way mga tuli. Nga, di ay. Oo. Pero, sa akong gibasal ka dito, dili man po ang tinuli ka o dili, importante nga nagsunod ka sa kabubuton sa Diyos. Kay nining natong sugilanon karon, mamdig na, wa matuli mong bana, okay ra, wala problema. Total, ito karon, ulitaw na yung anak. Yan, ang anak man, Piskay. manganak maghapon. Oh, piskay manghapon. Oh. Bilang kuno kalain, kuno tanawon. Oh, Ang kuno kumuray ka ng, kuan ba ka na mais. Lagi. ang importante, Dol. Oy. Doldo. ang importante yan ito press karon itong gingon nga nagtuman sa kabubuton sa Dios. Importante din ang ilang isunod nga mahilot na nila ang pamatasan ni atong nagbugal-bugal o di man gani nila mahilot sa iyang ginikana katong nagbugal-bugal kana inyong anak maulay to due nga pasensya lang dong karon natuli na mo to ka wala tingali magbugal-bugal. Di na, wala mo bully. Oh, pananglitan og naapo gani magbugol. Hoy, tiguang na, tuli pero tiguang na patuli. Sagday lamang importante do nga magpaubos kita. O magpaubos kita kaysa mga pagbasa ra baro sa simbahan Pedro at Pres gingon diri nga Yun sa man. kanang ang langit, ang gingharian sa langit dili nimo makita ko dito naa diha ang dere dili mo ang gingharian sa langit makita na diha sa kasing-kasing sa tao kung siya ba siya maluluyon ba matinabangon ba mapabsanon ba laban sa tanan kamao ba siya mapasaylo naanan niyang gingharian sa langit. Lisod kay Ngano man ka? mo silingan. Ngano man ka nga, gikutasaan man ka? Nakita man gud mi sa kong ex nga way tuli. Ah? Ha? Way tuli? Nakita. Unya. Nangapo naman siya. Ayun. Nangapo ro siya akong gipalabtikan sa among mga kagahapon. yeah. Siya nga sa. Di naman na madasa to una bang kada naman tag mabuhat tunog ka. Bara siya. Tiguang naman sa kada tag mabuhat. Oo. Pero sa ako nang gingon sa nabasa na nato nga ang importante nga nagsunod kita sa kabubuton sa Ginoo. Karon kay natuli naman imong bata, so dili Wala may problema. dili na kita siya kaaway. Diretso na siya. Ako mag-eskwela, makatrabaho na. Hihapsin na yung una, maminyo na siya. Ay kami. Kaya karon kay naamay na minyog piso to sa musilin purti mong awaya. Kay kada gamit muro magagasket. Hindi ito eh. Undangan di wa man gasket man. Sa may gasket sa inyo. Unya to, bam. Ano na lang, aron magpabilin kita nga unsa yan hindi ka mo problema. Dihin lang ka magol. Wala. Okay lang tanan. Basta natulog. Og salamat pagpadagan dito tulumanon. Kung ako ang puzzle, tihon.